Sultihan ti man. Kakahabi nimo ko. Nagko ikaw wa ko'y kabayad sa akong utang. Dugay naman ko ning utang nimo sa Ling. Unsa man, dili ka gi makasabot? Sige, balik-balik dinhi. Bisag balibara na. Wa ko'y kabayad sa akong utang. Kasabot ka ba? Gahi ko. Ah, Saling, sorry ha. Free drinks in the house. Uy, kuya! Di ba uyab mga ate? Ah, ha? Ah, oh. Kaya nga naman di ay. Buntis naman gud siya. Ha? Tinuod ka? Oh. Yes! Ngano nalipay gud kaya? Nga di man ni kaya mahan. Ay! Free drinks in the house. Oy, bay, kumusta? Okay lang, bay. Wa pagyapon maminyo. Uy, ano sa man taong ka magminyo? Galibog palagi kog unsay pinakamaayo minyuan, bay. Ang single mom ba kaha o ang dalaga? Aw, base sa akong kaugalingong opinion, bay, mas maayo jud ang single mom. Nganong maayo man ang single mom, bay? Kaya ang single mom ang god, sigurado na. Kay duna na may anak. Unya, kung ari ka sa daga, magduha-duha pa pod ka. Nganong magduha-duha man pod, bay? Kay basig di ka anak, kay nay itlog. Ay! Free drinks in the house.